Kini akong bana, komedyante kay ni siya, pero usahay, corny kay ni siya mangumidya. Mao nang di ko ganahan siyang komedya ba? O kung nganong na problema ko ani niya, ingon man gud ini ang mga paghitabo. Pre, kantas na pre, pawas la ay ba? Kaya murag happy to sa eleksyon sa barangay na. Ha? Nga to na. Ye, larga. Sigasong ha, sigasong. Ah. Bisag kinsa, basta na eleksyon, hala larga. Larga. Ah. Kung mo abot gani ang eleksyon, ang mga dalan ilang gubon, ang dalan nga nindot iladayong boldoseron. Amot unsay mga plano nila, dako ba kaha ang komisyon, ang ilang makwarta igasto dayon nilas politika. Daghan ang mulang sa duway plataporma, og kun makadaog mangurakotra, bisag kinsa hala mo apil gayud aning politika. Kung mga panya dagko kay ngisi, musaat sa katawhan aron botaran, kung makadaog di na hapit ni mo makitaan. May mga tao mga yugtabang, ilalang kining saad sa aran, kung masakiton hatangag lumon para impas tanan. Mga kandidatong walay ayo ay butarin ninyo. Kamong kababayan ang inyong boto, ilang paborito. Ngigag yun ang kanta, pre. Pawartos na ay, pre. Sige na tag-ipis ini daw, inom. Mura man pagkabuhig patay, pre. Ito yung saragod ka naman. Inugay mo Uy, na pagkabuhig Di patay. pa to tininuon nga kanta. Mura na nagilitong panghuy abro to na ako. Nung sa mga... Yawa ko ni mo, pre. Yes, hasbihan mo eh. Kamo ba? Uy, pripatok. Toke. Pripatok, Oy, aray toke, ginuktok ko ka na, toke. Sige mo ka ginuktok. Toke, kubasa ka yun. Uy, pripatok. Aray, good pripatok. Aray sa, dire, ginuktok ka sa imuhang. Tanaw na mo, pre. Kuan sa imuhang. O sa imong ginuktok ka na mga allowance di mo. Awan ko na ni prete, oy. Dukit ko na katingog kuyawan ko. Pag-sure niya. O sa yung kiwan mo, ha? Pre. Kining, kuhan ba pre ba? Unsa? O ikaw rin ba ito ba? Amo dihang mga kumpare na akong tunay. Sortihan tamo ha? Kanas Tom Jones ha? Kailan mo anang Tom Jones? Tom Jones? O igsoon ang Gilbert ha? Ako pa ibikanta na yung mga kanta. Di namin ni Mahoy. Ay, amat ko, prete. Prete, murag, hubog na mga, pre. Shot, pre. Shot, na, so na baso. Kanahan biyan na mo. Naunsa man taon. Ay, naunsa man ka? Bita pre, wag yun na yung mga kuha sa imong tingo pre. Si Tom Jones ra yun. Porbida. Bisag ako pa'y nakaunag kantay ng mga kanta ng Tom Jones. Awa na, hangtod og takaron. Sikat kay ng mga kanta. Pero saon, di man ako'y nakunag kanta. Si Tom Jones man. Magit, pre. Bita pre. Bebe, chat, tabi. Are, bebe. Chat. Ay, murag, ninginit ang maayo, da. Lair ba kumukanta o pabuto ko basta manginit akong kalawasan. Ang akong tingog na usab. Mura nag si Elvis Presley. Bote. Day. Apaitasan ni mo. Idaon man tani mo sa atong mga Hilom diha, oy. Downs imong mata. Ikaw pa, ayaw sad palabiin ang imong butbut gud. Unsa may butbut ana day? Hay man. Hilom. Wagang kasabutan ang imong sinultihan di ay. Bida sa nimo ikaw JK kay ka eh. JK. Bida. Lagi Joykill kay ka, Joykill. Unsa man ka? Killjoy ba oray ay? LR. Unsa sa LR IMM? Dahil ay LR lahi rag. Bebe. Ako an ka. BI. Ano BI? Bugot si Toy. Bago! Magka-kinderd! Uy, Marie, naalagi gihayas inyo, kinsa nang namatay. Bitaw, kinsa na namatay Maristay? Ay, si Pari Undoy yung taon ninyo, oy. Ha?
Namatay si pare Undoy. Pre, ang karon patay gyapon. Di, hilom na gud ate. Ah, O kanang Mari, kanusa lang namatay si pare, uy, gahapoy. O taon, Mari. Sabi namatay ni pare Undoy, Mari. Ambot, Mari. Uy, nangwi abra man to siya, Mari. Ang grabiha sa narang Lagi huyab. nangwi abra to siya. Nya, pagkahuman, wala katakop yung ba, murag nang gahi. Ha? Kiatake tingali to, Mari, uy. Murag yun, Mari. Kay sila man tong ubana itong pidot bitaw nga naa sa unahan, Mari, namatay sa. Ay, namatay, sad. Ay, sinasina nila pagkamatay ni Brundo, pre. Singan, pre? Sinasina ba? Sinasina lang iyang kamatayon. Kaya binamatay mga amigo yung puyusunahan. Siya mo, matay mo siya. Uno na ito siya, porbida. Aw, sinakon ba? Sapat niya, uy, hilom na ko diha. Gupusngi ka lang din. Pataka lang tabi mo bakba, uy. Kanang Mari, muli mi sa haya ni pare Undoy, Mari, ha? Oh, sige, Mari. Tuara dito ang garapon para limos, Mari. Basig, mabaw mo pangita ba? Oo, Mari. Awas undoy dayo. Day, orang gyapon ng huyab dong. Awa. Wa mo gud mo iab. Murag na siya gisakitan. Porbida sa istorya. Patay niya sakitan gyapon. Porbida. Ikaw ba hilom ko dun, habi? Sa man tanim, kuyawan man lang tanim mo. Uy, kuyawan, ikaw mo anak, ikaw na musulti ay. Ang ano, awas na bater mo niya ako mga pulong. Ikaw na imong komedya ba? Ibutang nas lugar, ha? Bisag ang tao na matyan, nagmugulanon, imo gyapon komedyahan, kaparaw ni utok, uy. Ako rin ganing gipagkatawa para sa dili atakihon si Bako ba? Basta, basta kuyawan, kung nimog mo na musulti. Aha, kinang baba ni mo tao hanap, uy. Day, aning. Kuyawan ko, ug mo na'y mutingog ning akong bana, kay mao lagi ni siya, uy, ang komedya ba, dili tukma sa panahon ba, or sa higayon, mao nga ako, gini siyang pakgangon. Unya. Ay, kapait, aning pobre ta. Sige lang day, kung talata. Pero badato kayo ko, papalitan ito ang uto yun. Oto? Uto, baka ka na mo daga na idigid-ligid. Tarak-tarak. Oo, day. Basta ang dato ko, palitan ito ang uto. Pero, ikaw palit sa ligid kay mahal kayo. Uy, katugon ko sa imong komedya, te. Hilom diha, oy, wag yung kay ayo. Ay, ang imong komedya, te, no? Mas may pang magbitikas ka o galingon imong utot, te. Nindot pa. Mas katawan lang to yung sulti na problema. Sabi kay komedya rin na ito. Ato komedya gani. Wag yung lami imong komedya, te. Sige lang. Importante nga, wako'y taong yatakan sa ilang mga katungod. Kana, ingon anak pa lang pirme ang imong kuas imong kaugalingon ba? Para ba magsineryos ka panagsa ba? Ikaw pulos ka man lang kung hinanggaw, good. Ay, pukay sige tag serious na yun. Kay, murutang namatyan. Sabi ay, matyan, abot ni mo, kakapoy Ay, ni padungon. Deneng, inaana mo ginang kinabuhi. Farang life. Za? Ay, basta, mauna importante. Mauna ang mahalaga. Sus, kawag yung mo, te. Ang samang taon ka, oy. Kung asa ka malipayon, dito ka happy. Ah, Ayaw tuwa ng swerte kay malas na. Usahay, maunay sometimes, ha? na mag-ituwad ros lamisa, Kaya ginako ron sapagkat ba? tinood, lisod, dawaton ang acceptance. Bitaw, panalitan, for example, ang bata ay sanggol. So, kung dili mo sapton, you don't understand. Di ka mo hilom? Uy, nako ni mo da! Ay, pre, what's going on, ha? Pre, asas binok, pre. Ha? Wako kibaw, nga naman. Gani ka na magkita na mo ba? Isa pa, pre, ha? Ina nga, wami diri. Sige, sige. Uno-uno sa tutuhan. Kinsa may kontrato? Excuse me, oy. Oh, yes. Ang unsay ato. Asa imong kauban, ha? Kinsa man si Bintot o si Taldong? Si Bintot. Si Bintot milakaw? Si Taldong. Milakaw sad? Asa man siya pa dong? Kinsa man si Bintot o si Taldong? Si Bintot. Nawa, dyo ko kay Bao. Si Taldong. Samutang wa ko kay Bao. Unsa ni siyang oras sa milakaw, ha? Kinsa man si Bintot o Taldong? Si Bintot. Awa ko kay Bao. Si Taldong. Wag yapon ko kay Bao. Sige lang, hiyatangan ako sa dinhe. Kinsa man si Bintot o Palarot ka? Ha? Palarot ka ba? Ay! Larot ako na dito niya sa mga mo!
Awa na, mao na diha. Nagpalabi ka mong na imong komedya nga wa sa lugar. Tanawa, gilarutan ka hinuos bayot. Pasalamat ka, igo ra kang gilarutan. Gilang. Gila pa ron. Ilom diha, oy. Ay, may pamanghugas ka dito sa plato. Panghugas dito, kay magluto ko. Ha? Asa din lutoon nun dire? Unsa man? Ang baboy o ang manok? Ang baboy, Ang ambot, wa ko kibaw. ang manok. Wa sa ko kibaw. Giahak magkati, oy. Para isuwa to nato. Asa man? Sa pamahaw paniod to. Kapaniod to! Wa na, gitangag na to eh. Asa man, ha? Sa iring o sa iro? Hoy. Paano diri iti? Unsa man na, pamahaw o paniod to? Bayo ti kay nirong luwag ron. Ani hapon na na. Wala ka mayabag diha, mangutana ka man. Ay, sorry, day. Wow, kasurti na ko. Wala lambi kay sudan ro nato da. Pre, my pre! Ay, balas di aman. Pre! Nakagas inyo, pre! Ay di aman, di. Di. Isa pa, ano bida naman? sa di mo. Hipusan, Luisa, dali. Ako naman naingnan ko. Ay, hipusa lang na. Kining pagkaon ba sa lamisa, hipusa na, padali. Kay, Sa may hipuson o sa hipuson? kada pagkaon, kay dako, kay nigla mo, itaw na kukumpare. Oh. Oy, pre! Ikaw mong gawin. Nahisalaag ka man, ha, pre? Wow, pre, ay! Ikaw giyo ko kiyan eh, pre! O gano man, pre, ha? Gano man? Why panihapon sa inyo? Ah, kuya, wala power, pre! Magkaibaw na makamutagaan, pre! O sa? Sobra pa, ha? Kay bahaw man tong among gisuwa o gikaon na ba da? Ha? Mo ba, pre? O sa may ato ni mo, ha? Kuan pa, pre, mag-ino. Manara ba may panihapon taon? Wanay sobra. O sa man? Mura, pamalagay magtiwas na akong ni mo, pre. Ah? Ang pamangka. Kuan pa, pre, mag-ino mo tataron, pre, kay magpalit kong beer. Hasta subsuma. Ha? Wag mo ka magsulti. Uy, naunus na taon ka. Sa kamutan na, pre. Sige na, pre. Huwag ba lang ta mag-inom, pre? Ay, karoon lang. Okay raman ko. Ay, huwag mo lang. Oy. Ay, Wato pa ko sa kuan, Mac Julie. Katulad ko manihapos, ay arila ta man ni hapon. Unsab na siya. Mag-inom ka ta. Ari ta man ni hapon. Ay, huwag ba na lang lagi, pre? Oy, kaya hatot pa din ako kanang kuan kining daog nga kuan ba, pre? Kadaog po ko, pre. Gisdale ni. Petibil, pagod akong daog, pre. Ya, ako na hatod ang gisbil sa kusawa. Sige, pre, pre. Ay, pre! Ay, asus. Kandahan. Oy, daog ka. Magaka. Oy, asa ka, oy. Kanahan ka daog man na itong akong kumpare. Huwag yung magsulti dako na. Pida. Wate siguro makabarato taon ko ato. Perbeda pagkakinod. Oh, asa naman tong kumpare mo? Tuan na de. Pilakaw? Asa na tuyo ato? Ay da, kuan, makikiinom rin ko doon ta. Sige, walang taong makikiinom ba niya. Sige, karin lang ko, kay makaon ko. Sige na. Oh, ikaw ray gahipo sa sudan. Asa naman mo gibutang? Tuos, parador. Pinayaman ka kaiti. Ang sudan imong gisud sa aparador. Ay, nanigurum kung di tabtan to ko kumpare, grabe rin mga itong kao taon. Dito, ambot lang, o dito mundag di mahurot. Mao nga ako, gisiguro hipos. Bebe, okay na. Kuha na to dito. Oh, nga naman ni Day, ha? Ano ni? Ano sa man oy? Gamay mo lagi ni, kuha na ni mo? Wow, oy. Kung duhan mo lagi, hiwang humba lagi. Ha? Nganong duhaman nga limo man nakahiwa? O, ambot lang ni mo. Kasi ambot oy, ikaw ra may nagtago anas aparador. Nag-iahak ba yan ni tao? Mao na, magdinaw manggog ka. Imo pala to gipakaon imong kumpare, di unta masayang imong gitago-tago diha. Wa na gitangag tos ilaga. Tungod sa kaparaw ini akong bana, wa na hinuon may sudan pagkaugma kay gitangag tingay tos ilaga. Unya. Oh, ato na ka? Ato na ko, Day. Tilita kay ko da. Uy, uy, pa, uy. Kakunutan na imong gisulob, uy. Di na nimo kuha, adi ay. Ako, dito sa parador. Ha? Nga nagkod ka pulos naman to inuto ang tuwa dito sa aparador niya. Kakunutan na imong gisulob. Okay naman tigalin yung pagkakuha.
Ang ano man di ay. Ay. Agoy kakatol. Ay. Hala, ginuo ko! Ay, ang bigas na imong sinina! Uy, hubuan na, pe! Dali, hubuan na! Hubuan? Hubuan pa! Agoy kakatol. Pabaho ko sa bigas. Ay. Hala, uy! Hubuan na, ginayon! Pagdali ka, naghanap ka kayo! Mo ni resulta sa kabuang sa kumbana. Gisudlan manggud ka ng sudan ang aparador, gihulmigas na hinuon hastang mga sinina. Askang parawag yung utok tawhana, uy. Gigabaan kay naghinangul man. Unsa man na ako akong bana, uy, mausap pa ka ng iyang kinaiya. Unsa man og kamo ang pasultihon, aning. Ate Pres! Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Aning Ate Pres. Si Si Aning. Aning. Oh, kaning Aning. simple raman kaniyang kuan Ate Pres, kaning Sa iyang may problema niya. iyahang bana nga kana bang patakalag istorya, komedya nga way lami niya. Katapusan abot yung barkada, ayang kumpare, gitaguan ang pagkaon sa parador. Karon gilmigas og maayo, gipuy ang ulmigas ang ilang aparador Ate Pres. Pag suloob niya siya sinina kay doon sa trabaho, gipabaak siya sulmigas. Ano dito sa aparador mas Kitaguan niya kay para kuno di ko kita siya kumpare yun niya dako kuno kay kaon niya kumpare. Ah. Unya iyang kumpare ba atong higayon Ate Pres nakadaog og sortres. Unya, maghatag uta to. Manghatag tatong meron. Nya iya magi kuan sa inom ta pre nya ako lang gasto para sumsum siya. Uy, ari mo. Lakaw yang kumpare eh. Wala gid siya nimo gipabaok pa siya sulmigas Ala. tungod sa iyang kahangol. Kadaw. Hinangol man na inanay mo ate. Nya wa kay ayo te. Mauna naon ni te. Nga adlo ka makapakaon siyang isa ka tao. Di ba ma'am basahin ra diya ba? Ang iyahang kinaya bitaw nga gawas ano na isa yung mga istorya usay nga kanang way unod or kanang istorya sa karang yung way bukog. Way unod, way bukog kana bang usay mga murag kanang way po sa iyang mga istorya Ate Pres nepul kini po na iyang kinaiya kung ari man ka diri sa panultiho ni Solomon Kapitulo 10 versikulo 21 magpulos sa daghang tawo ang mga pulong sa maayong tao. Apan ang taong buang-buang mamatay tungod sa iyang kahungog. Wa man ta magpasabot nga mamatay siya to. Ang pasabot nga ang iyahang karelasyon o ang imong karelasyon sa mga sikat tao, sa imong silingan baka ha, sa imong magkagalaan baka ha, aduna gyud maapektahan may tungod sa iyang binuhatan. Ang katulad gingon nga tago lain kay pamanaw no Ate Pres mo nga tago na kay kuning kaon ay mo abot na magani uban nga ingon nga uy pagguwa to mga pagkaon kini asikuan Hangol ni siya. ayawat makatilaw siya Angol ni siya, bam. ayawat mo unya mo abot mo ani kuno to strip pon karon ipagguwa to kuan bi ayawat makatilaw bahin bas mga grasya na ingon ana bitaw Mao. unya yang ibutang siyang sinina di Yung gibutang sa aparador. aparador. Sa ina. Ano ito man. What the hell sila aparador nga. Kanang para taguanan sa ilang pagkaon. No? katong murag gani usahay Ate Pres nga ibungbong murag ka ng chicken wire ingon ana Amerika nang basta safe ang imong kuan ba nga dili maukabog mga iring, di ba? Inana. Nakalimot ko Ate Pres gili. Unsa diferensya sa parador ug tokador? Unsa to ng tokador? Dressing dresser? Ang tukador dito na sa kwarto. Murag dresser na ang tukador. Mura ka na na kami nga lamisa og sa amin mao na siya. Oh, dresser go. Muna to ka doon. Oo. Ang aparador. Sinina, doon na sa kabinet di ay kabinet para sa kanang mga Pagkaon nga imong usang hipuson no kay kanang wa matiwas pagkaon o kanang kanon pa. kunway ref. Ha? Why ref na po usay pananglitan Ate Pres kan. Aparador gapon. Kana bitan usay Ate Pres pananglitan magluto ka og sudan niya imong kardero kuwang so imong karon ibutang rin sa plato ibutang sa aparador kay gamiton imong kardero Kabinet or ba, kabinet or sa amo Ate Pres gitawag na sa amog banggira
ang banggira katong hugasanan butanganan og plato katong karaan bitaw nga banggira nga dunay kanang para sa plato aw kanang mga baso nga iana. Ay banggira. Ang among banggira sa amo kay pwede ka nang giingon mo Ate Pres, open man na siya. Napon Oo. may banggira nga murag kabinet nga kawayan giingon gibungbungan. Banggira na. Sliding ang do banggira po'y tawag. Oo, banggira. Napoy banggira katong ini mo test nga hugasanan niya dire ang mga isabo nga mga plaso nga. Baso. Kada iana isab sana Sabit. sabit. Balik oo. balik ta. Unsa tipong tanan ni Mrs. diha ang Goliath? Bao ni kabuang sa kumbana. Unsa man, you tay siya, ang sudang gisud sa paradol, bigas, unsa, pangutana, unsaon man taon na ko kumbana? Mausa pa kani yang kinaya, palihog, tabangi ko, be? Saon man, tabagin niyo ang kumbana, be? Unsa man iyang buhaton nga, usbon niya kinaya. Dili Kaya dili din dia sultihan nga ayo ana dugay Ito kay rin makausap, ana, Ning. Oo, Wa man sabihan may labot, niya. ana, Ning. Kay sabaan pa noon, may anay mo bana, may kung siya labotin yung ginani ko. na. Ana, pa noon, may ana, Ning. Ang paambit rang mabina, mao siguro yung makausap, may paambit mo diya. Ang katong ibasa na ko diri Goliath sa Panultihon 10 kapitulo 21 nga magpulos sa daghang tao ang mga pulong sa maayong tao. Apan ang taong buang-buang mamatay tungod sa iyang kahungog. Kanang So tinuod. general na siya mini dili mo mamatay gid mamatay nga mawad-an kag ginihawa. Mahimo nga mawad-an kag silingan, mawad-an kag higala. Ang maayong kabubuton na putol. Dili O dili, ang iyang kalagboy namatay, ano Abi ba? ni mo Goliath dagoy tao ina nang kinaiya. Naagyod natin. Naagyod Oh. kanang daw baka kanang Daw, oh. daw gyud. Pero ang asawa na lang unta niya maingon panalitan dunay bisita unya dili makapakaon tong kay yung taguon. Ang asawa na lang may mohatag. Nagyo kay kauban sa una Ate Pres, kanang daw gito siya. Daw nami Masuya ka ba? Kinaiya Kanang gyud. iyang, ang iyang mga bata, ang iyang kanon, kanang tinuhog na saging nga, lami kay pagkakuha ni ng piya, lami kay pagkaluto, niya Nya. magkaon siya kay skindi, niya mangayo, gali ka, ludaan niya. Ulo kuloin. Ludaan niya. Oh, Nagdi ana bastos no. ludaan niya. Niya, ikaw, Makagaba. gadahan ka mukhaon, anak. Makagaba ba? Oh, tinuod bitaw na lugin ana. Makaana ko kay kasus. Uy, ano ko. Doon lang sa Akong bawo sa una, 15 stabos naman Ate Pres niya. Tag 50 stabos ng Magani mo saging. 15 ako 5. Doon lang sa initabo sa amo Ate Pres nga kanabit mo tambong kag kumbira. Dili ganahan og kaon ang mga tao. Kay Ano man? Itawag na sa mga katiguan og kana kunong gigam, gigalam, Ilihan? murag di wala na bitaw. unya. Mukha naman tao gyapon. Dili ganahan. Oh, nabi Dili kay. ganahan. Dili Ah, ganahan. dili ganahan. Di ganahan Grabe, bitaw. dili sad mahurot. Ano sa di? Nga naman na, no? Na ako, Tinuod na. akong bayaw Ate Pres, bayaw aw bilas bay tawag na ang iyang asawa, igsoong Lisa bilas na. Oh, bilas. Oh. Maayo siya na Ate Pres, nga kanang magluto Oh. nga di mahurot. Roy. Oh, maayo siya na si Dong Andro. Andro Dingding kanang papang wiwi. Maayo siya mulihi nga di mahurot ang kaon. Nga naman, way lami. Ang bot lami tanaw na Ate Pres, pero ni katilaw ni mo sa gapsap di ka kasabot. Naay mo ana og bidli ba? Bidli, oh. Ay. Di ka kasabot. Doon lang sa initabo sa amo Ate Pres Goliath nga pagkahuman sa kumbira kanang na king. Uy, nang kumusta mang kumbira? Among mama di man kay totik atog mga hikay-hikay. Ang gunang mama ato mi sa ila Ate Priscilla kay ay mabakato kay mo mbitaha. Ay na mungguna ta. So inig tataod kanong gikan ng kumbira Ate Priscilla maagi ta sa among umahan. Mingon ko mama. Kumusta magkuan kumbiras kay Ate Priscilla? Ay ayong kaon. Meaning kuan mingon nga. Daot dan magsudan. Oh, wala sudan na hurot. After 1 week, nabalitaan na nga, gipangyabo sa sapa kay gipang-on. Gipangtago, sudan, wag ipagawas Ay. kanan. Hala, oy. Daw, pwede ito. Naingon ana, oh. Nabi tayo na dito yun. Mao, nining nahitabo sa ato ang istorya. Si mao ni si Aning, ang iyang sudan sa Bayambana gitaguan sa Parador. Gabagabaan gipamaak kino sa migas. O sa mga sudana, humba, inasal, humba. Lain po itong inasal nga, sinasal Uy, dito sa abi ba baga kitang. Uy, abi ba yan mo? Awa pa mo ko kahisgot ninyo ani diri sa atong tulumanon. Ah, ano? Ano ba itong party o karang pangitan dito ila Ma'am Ejin nga dakong hikay sa Ah, fiesta? karon. Wala mo ko konsultin nyo na din na sa kanang balaang kasulatan sa Daang Testamento Na? sa panahon pa ni Moises Ano lagi? nga giingnan dito si
Moises ay nga, kung maghalad kamog mananap, karnero or kanding, itapion ang inyong kamot sa o sa mananap, agig pagpapas halad alang sa mga sala. Di ba? Nakalimot ko asa to napit nga kuan di ako bito nag pag paambit ako dito nga kana din magpiesta mo din ang mga katigwangan sa amo nga palit na Disyembre piyesta ini kay Enero magbuhi na sa sila baktin kini itagana o niya pista sa kuan Oh, nabi ay nana. oh ingon na Bisa kay di ID rin sa Biblia nakalimot ko asa to napit mata sa Moses pa nga panahon nga ingnan sa Dios amahan kung maghalad ka mo kanding or baka or karnero itapion ang inyong kamot sa ulo sa pananap agig halad bayad sa mga sala. Ana, Isa di ba? masala. Sala nga ka na. Sala na ito ang katawan ba? Ang katawan. Ang ampon sa baka na din maghikay sa piyesta. Ana, sa halad di ay na. Ana sa o, itapion. Uy, tapiyon na ako dito. Ato pagtapion mo sa o, unsab to. Balik kang tawa, balik kang... Ato pagtapion mo sa o, unsab to, pawala to sa o. Sa o sa kanding. Maghalad sa piyesta, itapiyon ang oo. Ang kamot Okay. sa panahon, agig halad bayad sa sa. Karon. Pangutanan mo. O, unsab to pagtapion mo sa o. Ako! Ah. Gikum-kum na ko! Sa nawa ka pinagating tanuman no? Kaya ko ang paso.